Yeah, just keep going. That's okay. Birds would eat it. Go right here, the other. Oh, you put it all. Okay. The other? Okay, just that one. Fine. Job. That's okay. Sila, oh. Go right here in the corner, right there. I just do the mist because when we do the other settings, it's very strong. Go right there. We will water them. Yeah, it's still wet from the rain, but we could spray them a little. Yeah? Wow, look. I know. Oh, there's someone digging hole in here. There's digging hole. I didn't get that. I know. It's animals. Just put it right there, my love. And maybe just the machine of the workers. Yan sila. Si Matias. Not raining. Don't shoot here. That's raining. Woo! Do you like this one? Woohoo! Rain! Ito sa kuan. Nagko na sila. Ibalhin ako ang among mga tanong sa front yard kay nahulugan sa mga sanga-sanga katong kusog kayong ulan ug hangin. So dili na ako sila butang since ang akong gitanong dito na sa unahan ni Sid so mananubo. So akong gibalhin. So padayon lang ang atong mga trabaho uno diri na pud mi sa among front yard nang ngusik-usi ani mga sagbot dinhi ang nga nitapad sa mga kanang mga ornaments bitaw ng mga plants guys kabalo na mo ana kana sa mga mahilig magtanom-tanom din ha. So dinhi ana pud mi nagkanas-kanas mi ani since paspas man ang atong video aron ingon nga paspas kunuhay mi maskin pasta namong mga hinaya og lihok dinhi So diri ta mag voice over na pud ang si Inday Bigatla nga murag announcer sa piryahan no. So dari ami dinhi kauban ang akong mga bugoy nga proud kaayo ko maskin mga bugoy mutabang yun ni sila nako. Mag-apil-apil po na sila og kanas-kanas. Kay mo iningon pa ang akong mga bugoy dinhi alam ma'am this is fun. Mo nang pag naitrabahoon ang ilang amahan sa likod, apil po na sila kay tudluan gyud nato ang atong mga bata unsay mga trabahoon. Dili kay magsige na lang og video games, sige na lang cellphone, sige na lang og unsa pang mga gadgets din ha. Kinahanglan pod nga makatuon og trabahoon para di mo dakong tapulan. Ay magtapol-tapol ay palayason. Ay bitaw no ato yung tudluan ng atong mga anak para makabalo sa mga trabahoon kay para man puna sa ilaha nga di sila mudako nga tapulan. At the same time maka-exercise pa, masingtan pa ka, makakuha pa ka og kuan vitamin D gikan sa atong haring araw di. Samtang nindot kayong panahon magpasingot ta dili ta magsiyaka-yaka magtinapulan agoy. Diyos mio. Sumao nang lihok-lihok gyud ta kay aron di ta mosamot og katababoy ani. That's a mystery. What's that dance? You're funny, dali na. Mamalit dami, mamalingke. Thank you for watching. Gunta magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.